the point. Siyempre, basta SSS, si Ma'am Greta Quayle, atong kauban. Ma'am Greta, may buntag, ma'am. May buntag may salog may buntag sa ato mga tigpaminaw. Naatay mga tigpaminaw, ma'am, nga gusto mangutana direkta sa imuha, samtang ato pang ginapaningkamutan ng ilahang linya, Ma'am Greta. Na ay nag-chat na ako, ma'am, ba, nangutana pagpaklaro atong condonation program or loan condonation program, ma'am. Applicable ba sab daw to, ma'am, sa educational loan nga wala pa mabayran, Ma'am Greta? Dili siya applicable sa educational loan, ma'am. Mga short-term loans lang ta, ma'am. Sama sa calamity, salary loan. So, dili included di ay sa educational loan. So, if si educational loan, ma'am, medyo taod-taod nang wa mabayarin, nag-incur gito siya og interest, ma'am. Yes, ma'am. So, supposedly, ma'am, 18 months after na-issue ang last check, nag-start na sila bayad. All right. Sige. So, sad to say, katong nag-chat na ako, no? So, dili appeal, no? Again, ma'am, unsa lang ganito yung appeal, ma'am, sa loan condonation program sa SSS, ma'am? Ang salary loan? Salary loan, calamity loan, o Okay. katong grant sa una ng mga emergency loan, ma'am. Katong 19 kupong-kupong pa ng mga emergency loan. Okay. Gawas sa educational loan. Ayan. So, sa mga Yes. naminaw karon, no? Base pareho mong pangutana atong nag-chat na ako, mga kasama. Ma'am, balhin taron na speakers linya si John Sampar, nga taga Carmen, Davao del Norte. Hello, Sir John. Good morning. Sir John, may buntag. Hello? Good morning, ma'am. Yes po. Pilay edad ni Sir John, gani? 60, ma'am. Ay, sige po. Senior citizen na. So, unsay pangutana nimo, sir, kay Ma'am Greta? Go ahead po. Di pa ko makapensyon, ma'am, nga wala man gud ako to nabayari akong loan, ma'am. Okay. Sir, kung naanak kay 120 months na contribution, pwede ka mo file maski na kay pending nga loan. Ang pagbuhaton lang nato, sir, una mo apply ka condonation para mawala tong penalty niya. Ang mabilin, sir, i-deduct na sa imuhang pension. Oo. Mm. Bisag mabayaran tong principal na ko nga loan, ma'am. Bisag Pwede. mabayaran? Katong loan ako Yes, nga sir. principal. Yes, sir. Pwede po mo na siya bayaran, sir. Pero mag-apply sa condonation para makuan, mawala ang penalty. Di ba bagyan ko magkuan sa bahada, ma'am, mag-apply o aning kuan? Condonation. Condonation. Pwede online, sir. Kung registered ka na online. Oo, na-registered man ko, ma'am. Pwede na nimo na siya buhaton sa inyong balay, sir. Mag-apply sa condonation. Mm. Oo. Sige. Oo. Okay po. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Sige, Sir John. Okay na ka, Sige, sir. sige, sir. Wala kay follow-up question. Okay na to? Mag-apply na lang ka online. Oo. Okay po. Salamat, Sige, sir. Oo. Thank you. Thank you. May buntag sa mga taga San Isidro, Carmen, Davao del Norte. Ma'am Greta Napoy nag-view karon sa live streaming. Ang iyang pangalan si Karen Joy Dingal. Ang iyang pangutana about sa SSS beneficiary daw, ma'am. Kay nagbulag daw ang iyang papa o ang asawa. Okay? Ang akong papa o ang iyang asawa, 30 years na sila nagbulag. Then, wala na contact akong papa, wala na i-contact ang iyang papa o ilahang isa ka anak sa iyang asawa. Wala mi nakahibalo kung buhay pa ba ang iyang asawa or patay na. Or if naabay laing partner ang iyang ex-wife sa iyang papa. Ang ilang anak na anasad kunoy bana. Mangayo lang daw sila og tubag, ma'am, kung kinsa gyud ang posibleng mahimong beneficiary kay hapit na daw mo retire ang iyang papa. Okay, sa retirement, ma'am, di magin na nato matanggal ng asawa niya, ma'am, kay Mm. kailangan na nato ng court order para matanggal nato as beneficiary. So, meaning, ma'am, dapat na ay order of annulment or kanang legal separation. Mhm. O kung wala na siya, ma'am, dili nato pwede tanggalon iyang asawa. Ang buhaton na lang, ma'am, mag-execute ang affidavit na 13 years na silang bulag na wala na gid sila contact. All right.
Sige po. So mag-execute lang og affidavit, ma'am, no? Mo na himuon sa Oo, iyang papa. papa ni Oo. Karen. Good morning, ma'am. Yes po, ubay-ubay mga nag-view karon ma'am na ipangutana. Unahon ako si Malia, ang iyang pangutana ma'am, maka-avail ba daw siya og sick leave or hospitalization? Naoperahan daw siya February 22 pero mag-retire siya sa iyang SSS February 28. Dugay na daw niya na process ang iyang pensyon kay bago lang daw siya na operahan ug finally nakadawat na daw siya og 18 months na pensyon. Follow-up question, kung maka-claim ba daw siya og hospitalization or sick leave payment ba? So mauday ang question. Ma'am, yes, ma'am. Dili na siya qualified kay na naman siya final claim which is ang retirement. Okay. Yes, ma'am. Oo, so straight to the point answer ma'am, dili na siya pwede ma-avail. Yes, ma'am. Dili na, ma'am. Okay po, sige. Salamat kay Ma'am Malia. Si Evelyn Luib Guzman, ma'am, mangutana siya, educational loan halimbawa, kung dunay loan, pwede ba mo apply pod or I think ma'am this is a salary loan ma'am, no? Kung naapay salary loan, pwede pa ba mag-apply for educational loan, Ma'am Greta? Yes, ma'am. Dahil lahi na sila, ma'am, no? So, dili maka-apekto kung wala kay salary loan na mo-apply kag educational loan and vice versa. So, okay lang na siya, ma'am. Okay. Sige po. Salamat kaayo. Ma'am Evelyn, so pwede ka mag-apply for educational loan. Katapusan, ma'am, si Henry Arosas, ang iyang pangutana, dili daw siya maka-register gid ma'am sa SSS online. Pwede ba daw moadto na lang siya sa office sa SSS, ma'am, particular sa Bahada? Yes, ma'am. Pwede siya sa Bahada, ma'am. Pero mas i-refer na ako siya, ma'am. Mas kuan man gud, mas luag man gud dito sa may NCCC Buhangin. So, Tuesday to Saturday pa gud ang ilang office hours, ma'am. Okay po. So, mas gwapo dito kung registration ng ang tuyo, ma'am. Sige po. Medyo daghan pa ni dinhi, ma'am. Sad to say, no? Wala tayo igong oras next week na lang po, ha? Pasensya kaayo mo, ha? Ato sa natagaan si Ma'am Greta og panahon sa mga announcements, ma'am. Unsay latest ninyo karon, ma'am? Okay lang, so nagapadayon atong mga condonation program, katong mga nakalimot na sa inyong salary loan and other short-term loan, pwede pagit kaayo mo apply. Sige po. So, maura to, ma'am, for now? Yes, ma'am. All right, sige. Salamat kay mga kasama as always every Wednesday si Ma'am Greta Quill. Thank you, ma'am. Okay, thank you din, ma'am. Salamat kaayo, ha?